Tungod sa pagpangampanya ni Cebu Governor Hilario Junjun Davide III, ang daang matuwid mo ay nahimo niyang giya sa iyang plataporma. Kamusta kaha ang first 100 days sa gobernador? Unsa nakahang iyang mga nabuhat? Ato kining siren sa special report ni Ryan Sorote. Gisaad ni Cebu Governor Hilario Junjun Davide III ang pakiglambigit sa tanang sektor sa lalawigan alang sa hiniusang kalambuan diha sa iyang pangatungdanan. Nahimo sa gobernador sud sa usagatos niya kaadlaw sukad siya milingkod ang gisaad niyang consultative summit nga mo'y nahimong basihan sa ilang mga polisiya o sa ipatuman nga mga programa. Kini ang gisiguro sa Kapitolyo sa angay niining padulngan sa mga sudod nga katuigan. Elicit from them kung sa yun ang ilang gustong angay baton timing pag kayo ang katong ilang gustong ilang mga aspirations ni haumpod sa atong plataforma. Naguna sa mga proyekto sa gobernador ang pagpalig-on sa healthcare program, food security o pagpalambo sa industriya sa Patigayon. Gihulagway ni Davide ang tanan nga work in progress kay nagsugod pa sila. Actually daghan pag yung kaimbuluhaton, no? Kining ato work in progress ni. I don't even call them accomplishments, no? I call this mga work in progress since day one sa atong paglingkod, no? Daghan pag yung kaimbuluhaton. Ang budget sa Kapitolyo ang laeng gisiguro ng Davide. Plano niya nga kunhuran ang proposed budget kay na problema sila sa panugdanan sa Kapitolyo. Gawas ni ini, gihulagway ni Davide nga dakong hagit sa iyang pamunuan ang hitabong panagbangga sa duha ka barko ni atong Agosto. Sa maong trahedya, iyang nasuta ang panagiusa sa tanan, taliwa sa kagulanan nga mo'y iyang gipangayo sa katawhan. Pinagi sa iyang gisugdan nga mga reforma subay sa daang matuwid. Asoy sa gobernador nga inanay na niyang giwagtan ang kultura sa korupsyon sa lalawigan. We want really to promote a culture of transparency and accountability in the provincial government. Daghan pang wa mabuhat si Davide. Mga butang nga iyang gipasalig nga kabuoton alang sa kadaghanan. Paghiusa, pagtinabangay, pagpangalagad nga way gitapigan o gitaguan, mao kini mga butang nga gipatuman sa pamunuan ni Cebu Governor Hilario Junjun Davide III. Apan matud sa gobernador, kining tanan niya mga programa magpabiling danggo kung wa ang tabang sa tanan. Ryan Sorote, News 5. Usa ka privilege speech ang gideliver ni Sangguniang Kabataan Cebu City Federation President John Philip Poe atol sa council session kaganihang buntag. Gipadayag niya ang iyang kasagmuyo sa mga lakang pagwagtang sa SK. Matud ni Poe, kung mahitabo kini na mawagtangan og representation ang mga batanon sa gobyerno, giangkon niini nga dunay mga kalapasan ng SK. Apan matud niya dunay ubang SK officials nga daghang natampo sa katilingban. Duha ka resolusyon iyang gisangat sa konseho. Una, mao ang pag-awhag sa tanang barangay sa pagmugna og Youth Development Councils aron pagbantay sa 10% Youth Development Program Fund sa ilang barangay. Ang ikaduha, mao ang pag-awhag sa Kongreso hilabi na nila ni Cebu City South District Congressman Rodrigo Abellanosa ug North District Congressman Raul Delmar sa pagtuon sa reformation ug dili abolition sa SK. Nunod sa temporaryong pagkawagtang sa Sangguniang Kabataan, giauhag sa National Youth Commission ang tanang local government units nga magbaton og Youth Development Council. Ryan Sorote, Suginlimi. Giangkon sa National Youth Commission nga dunay dakong epekto ang temporaryong pagwagtang sa Sangguniang Kabataan. Apan napangitaan na kini nilag solusyon pinaagi sa pag-umol og Youth Development Councils sa matag dakbayan ug kanungsuran. There is a vacuum of youth representation in government because of the absence of SK. Taas sa maong konseho ang pagtutok sa mga panginahanglanon sa mga kabatanunan nga mabiyaan sa pagkawa sa SK. Makig-alayan ng NYC sa Department of Interior and Local Government alang sa pag-issue memorandum circular nga nagmando sa tanang LGUs sa pag-umulog ilang youth councils. Magikan sa nagkadaiyang sektor ang mga sakop niini ug dili lang mga kanhi opisyal sa SK. Ang LGU mo itagaan og gahom sa pagtudlo sa mga sakop niini. Nga ang NYC mo enlist o mo register ani nga mga youth organizations, then we will recommend these youth organizations to the local government units.
Naghinaot ang NYC nga dunay mahimong tarong nga reforma ang Kongreso sa sistema sa SK ug diunta kini hingpit nga ibasura. Nasayran nga mismo ang COMELEC mo inanawagan nga hingpit ng ibasurang SK kay giingong gihimo ning breeding ground sa korupsyon. Ryan Sorote, News 5. Giangkon sa administrasyon sa Cebu City Hall nga politika ang hinungdan kung anong wala na gi-renew ang kontrata sa tulo ka mga barangay health workers. Sa session sa konsiho karong adlaw, midangop sa mayoriya ang mga BHW. Andrea Patenia, Suginlimi. Have a lot of Miatubang sa Cebu City Council ang tulo ka mga BHW kun barangay health worker sa barangay Pasil aron moreklamo sa kalit nga pagkatakda kanila human sa 35 ka tuig nga pagpanerbisyo. Si Konsehal Gerardo Carillo maoy mipatawag kanila alang sa usa ka public hearing. as any other workers in government as well as in the private sector. Basic is the tenets of due process. Suway nga gipugna ni Konsehal Hans Abella ang public hearing kay alang kaniya usa ka executive session ang angayang ipahigayon. Apan mato ni Carillo unparliamentary kini sanglit na patawag na ang tulo ka BHWs. Pasangil sa usa sa mga BHW nga si Hildagar Aba, politika ang hinungdan sa ilang pagkataktak. Wag ipatawag mi ni Konsehal Dalos. Unya, mo to dito mi. Naingon siya nga, wa jud mo nagapil-apil, wa jud mi nagapil-apil sa kampanya. O niya, papamutana na niya mga tubag na mawa mo apil sa pamulitika. Mo siya ito mo? Wa na lang kumutingog. Giangko ni kanhi konsehal ug karon executive assistant to the mayor Jose de Luz III nga wa gyud siya kauyon sa pagpangampanya sa tulo alang sa BOPK ni adtong miaging midterm elections. Apan giklaro ni ini nga non-renewal ug determination ang iyang girekomendar ngadto sa local health board. I recommended that not to renew them. Kaning tulo, no, based on the reports and the investigation and the complaints that I received. But wala sila gi-terminate. Gi-recommend na sila not to be renewed now to the local health board. And the local health board recommended to the mayor for the non-renewal. So that was the process. Sa dihang gipangutana si Daluz kung irekomendar pabagihapon niya ang non-renewal sa tulo kung sa Team Rama kini nangampanya, matinud-anon kining mitubag. Well, honestly, ako silang gingnan nga don't campaign either group. But if you want to campaign, pagwise mo, you campaign for the Team Rama. Kay si Mike Rama is still in the administration. Gisaway kini sa mga BOPK councilors tungod kay matud pa, daghan na ang naapektuhan sa grabing pamulitika sa City Hall. Sama ni Konsehal Eugenio Gabuya Jr., kinsa mireklamo kaniadto sa kalit nga pag-ilis sa iyang upat ka garbage collectors nga way pagtugot niya niadtong kapitan pa siya sa barangay Cogon Pardo. Naalarma ko kini nahitabo karon kaysa again nahitabo sa isa kong barangay wherein upat sa ako mga garbage collector unceremoniously kick out. Apan matud ni Konsehal Mary Ann de los Santos, katungod sa Executive Department ang pagpili sa kung kinsang mga barangay employees ang buot nilang ipabilin. Appointment and termination is purely an absolute executive matter. Dugang niya, weather lang ang politika, ug gani siya mismo nakasinati sa pait nga resulta niini niadtong kalit nga gibalhin ilang health center ug health workers niadtong kapitan pa siya sa barangay Lahug ubos sa termino ni kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña. Sa wa panahuman ng public hearing, gitambagan na lang ang tulo ka BHW nga moapelar sa local health board o di bakang Cebu City Mayor Michael Rama aron hangyuon ang renewal sa ilang kontrata. Andrea Patania, News 5.